Ang tanang butang nga naa niini nga kalibutan adunay purpose. Ang tanan nga naa niini nga kalibutan gibuhat sa Dios. Tanan nato nga nakita gikan sa Dios ug binuhat sa Dios. Ang tanang butang adunay purpose nganong gibuhat kana sa Dios. Ang suga, ang purpose niya na paghatag og kahayag kanato. Ang sakinan miabot kana sa ato ang kinabuhi aron atong magamit kung asa kita moadto. Ang tanang mga butang aduna gayoy katuyuan. Ang hangin gibuhat sa Dios aron makaginhawa kita. Ang pagkaon gibuhat sa Dios aron makasurvive kita. Ang tubig gibuhat sa Dios aron pagtambal sa atong mga kauhaw. Ang tanang butang nga anaan ini nga kalibutan aduna gayud kanay purpose. Kanang imong kinabuhi igsuon mas mahinungdanon ang purpose ana nganong gibuhat na ni Lord. Kanang imong kinabuhi igsuon ipagamit na ni Lord tungod kay naay maayong purpose si Lord ana. Kanang imong kinabuhi igsuon ayaw na sayangi samtang ania ka nini nga kalibutan tungod kay naay maayong katuyuan ang Ginoo niya na igsuon. Tungod kay kanang tanang butang nga naa nini nga kalibutan igsuon kung dili na nimo gamiton sa maayo nga paggamit mao ka na hinungdan nga makasala ka sa Dios ug mahilayo ka sa Dios ug malaglag ka igsuon. Sama sa cellphone, maayo ang cellphone apan kung dili nimo na gamiton sa maayo nga paggamit mahimo ka ng dautan. Mahimo ng dautan sa imong pagkinabuhi nini nga kalibutan. Tanan nga naa nini nga kalibutan igsuon maayo ka na, maayo nga pagkabuhat sa Dios apan kung imong gamiton sa dinautan mahimo ka ng dautan ug mao ka na hinungdan nga ikaw malaglag. Tungod kay nag-ingon sa Proverbs 16 verse 4, "The Lord hath made all things for himself, yea, even the weak for the day of evil." Unsa ingon niya? Ingon siya nga ang tanang butang iyang gihimo adunay katuyuan, adunay purpose. Apan kalaglagan ang sangputan sa mga taong dautan. Maong igsuon kung unsa man ang naa nimo karon. Kung unsa man ang mga blessings nga naa karon nimo. Ayaw ka na gamita sa dinautan igsuon. Kung dili gamita ka na nga mahimuot ang Dios. Tungod kay ang tanang butang nga naa nining kalibutan adunay katuyuan ug labaw na gayud kanang imong kinabuhi igsuon. Gibuhat kana sa Dios, gipanalanginan kana sa Dios sa matag adlaw tungod kay naay purpose ang Dios ni ana. Atong gamiton ang atong kaugalingon sa pagpahimuot sa Ginoo igsuon. Magpagamit kita sa Dios sa matag adlaw ug sa matag higayon sa atong kinabuhi. Tungod kay ang Dios mao gid ang tag-iya ni ana. Amen. God bless sa tanan.